Video di ay ning mananap. Wa jud ko di ay masayop. Video gyud di ay. Mas maayo ni para makahunat ko. Hunat ba ang nga eh. Nana ko'y nag-comment aning akong video. Kani siya ba? Nag-apil-apil na po ni diri sa comment section ning mananapa. Akong basahon ang iyang comment ha. Magpalipad ka ng drone, pero wag kang mag-video, bubo ka. Nga, uy, medyo masipog yun ko. Naulawan yun ko sa akong mga followers, ani. Murag si may mapinding yun nga akong pagkasikat, ani, sa akong feeds. Nga, uy. Murag si may di yun ka musikat, ani ba? Tungod ni mo. Murag si may mga ipit yun ka, ana. Kasi may gipakaulawan yun ko ni mo, ani. Gipakaulawan yun ko ni mo. Ang pangutana diha, kung matalino ka. Ako ning ibalik ning imong comment. Muangkon ko nga bright ka. Kung may human ka nga abogasiya, attorney, o uban pa diha. Pero kung wala kay mga ingon-ana nga background, ayaw na lang pagpatuga-tuga. Kay bright man ka, kay ako bubo man ko, murag si may maipit yung ani, kalaki ha. Kay kung mag-react di ay ko ani, masayber-libel yung ka, anga ni mo, uy, anga, gigay ni mo, bright yung kayo ka, bright yung kayo ka, anga, uy. Pero dili na ako napansin ng imong mga comment. Kay usa man ko ka-vlogger, pero mao pa'y pagsugod. Kaso lang, imo nang giputungan akong pagkasimisikat. Anga ni mo, oy. Ug pa kung tanon ta ka. Unsa may English sa kugmo, atuli, muta, ug dukot. Kung matubag na nimo, ikaw na pinaka-bright sa tanan. Anga ni mo, anga ni mo. Kani atong sitwasyon karon kay nag-comment man ka, kay bright man ka, kay ako bubo man ko. Pero sa katapusan ani, ako mo i-bright, dili ikaw. Nga naman. Ay pagpataka-taka di comment para dili ka maka cyber libel. Ang ni mo eh. Ikaw ang akong hatagan sa corona nga pinaka-bright, pinaka-unang baser sa akong page. Pero ikaw gyapon naghatag sa ako og inspirasyon para musikat ako ba. Ana ra man na siya. Salamat kasi imong comment. Dawaton ako na nga bubo ko. Pero mas labaw pa siguro ka. No, di ba? Kung gitarong pa na ako ni sa akong pag-vlog karon, di ka makakumin dihag mga bus ba, pang bus. Bachelor ba? Kanang bachelor sa kinan padlumutuan. Cagayan, Davao, ano ba? Mao na siya mga bus, bachelor. Ang nga dyan mo eh. Ug dili ra ko tabog daghang salamat sa imong mga pagtagada. Ug unta, mahimo na kang bright. Ako'y bright, dili ikaw.